Yo, what's up mga bay? This is my YouTube channel by Rastareds TV. Kani atong first vlog karon. Amot vlog ba katawag ani? Vlog na siguro ni. So, kanina vlog uso na kay ni sa FB. Uso na kay ni sa community. So, before ko musulti, mag-intro sa ta para legit. Let's go. A few moments later. So, kani di atong vlog karon mga bay. So, kani siya kita ko sa post sa mga social media. So, kaning about barter. So, kay bawo naman siguro man ni daghan na ka-relate na about barter no, kay daghan na kay nakiuso ani. So, mo ni siya mag-post lang ka sa FB groups na barter, mga barter community groups. Kung unsay mo i-barter, then daghan mo offer ana ani. So, karon natay item na ato yung i-try o pa-barter. So, naaba kayo mo barter ani. So, ato tanawon. Money na item guys na ato yung barter. Smart Pro. Wala nyo nila makagamit. Out-out lang. Sayang pagkasanan. So, ato yung barter. 5 minutes later. So, karon mga bay, sa atong post, nanay ni comment. So, nanay mo barter. Ay, ada barter, bugas. So, pahit sa kaisanan, di ba? So, atong dili na magamit na item, na bartiran o bugas. So, pwede na kaisanan, good sa kayo. So, karon taon ato ni siya meet up para mag-barter mi. So, sa paydugayan, ato na nato. A little longer than a few minutes later. So, gusto naman yung barter. Daga na kayo sa nang food, daga buhat ito ang food, lain-lain mga lugar. So, may ganito yun, nato mga butang na mga bini na daw na ito ganito. Kaya kapag na ito uban. So, ito na, kaya na ito sa kayo barter. So, ini good. Ini item na magamit na ito. Item na ito, di ba? So, ano yung item, hindi na nila ito magamit. So, try na ito sa isa kasi sa barter group. So, karon na ay mag-barter. Bartira na bugas. Ini, gagamit ng bugas para pang-adlaw-adlaw na ito na pagkaon ba? Free sa pagiging sa COVID. So, ang COVID na abang ito ng mga paligid-paligid na nagyapon. So, vaccine na pwede. Vaccine na pwede. Karon, buto na tagwan-uwan. No? Kung nga, buto na uwan. Hindi ba niya uwan? So, mga motorista diya. Nahihintay lang ta. Mabasa ang uwan. Mabasa ang karsada, di slide kayo. Kuya kayo sa ito mga motorista. Duda na po na muragnan na siya. Ito na kalila mga ba. Naan na ito mga bay. Buta. Ma'am. Ano sa wifi, ma'am?
Ano mo? Check lang. Salamat kayo nga. I-check lang ma'am. Salamat ni ma'am. Asa na inyo ma'am? Para siya sa broken niya. Kasi Pinoy Marble. Ah, sige ma'am. Oh, salamat kayo. Sige ma'am, thank you. Bye-bye. So, ayos kayo mga bay. Napag yung mga pakapin eh. So, ano bugas. May mga gamay na biskuit. So, ayos na guys tanan. Ang atong butang na wala na nagamit. Di, nainis ba no? Pwede pa gamiton. Pwede pa nakaon, di ba? Alright, ayun. Na-late ang mga bay. Oo, kabantay sa oras. Late agamay, na-late agamay. Kahit sa kahit na di ba? Kamo, namoy mga... Kamo, kung namoy mga i-barter kaya, try niyo yung post, yung mga dili na magamit na butang, ini na butang. Naman dyan magka-interesado. Di ba? Price ako wala na ako nagamit na itong packet wifi. Karon, ano ako bugas? 5 kilo ni, 5 kilo. Ayos kayo. Diba? Sunod, mga na akong buhaton. Ako mahukay kong mga butang na dili na ako magamit. Ako i-post para mabartiran ug magamit pa. So, mamukay tag mga gamit na dili na nato magamit. Aun sa ba? Diba? Ato i-barter atong butang na di na magamit na pwede pa nato mapuslan. 346 minutes later. Yo, welcome back mga bay. So karon mao pay pag-abot na to gikan taga barter. So ako lipay ko na akong item na bartiran. So shout out din ni Ma'am Julian. Salamat kay Ma'am. Nagpaabot to di ka na ako ganiha. Na late ko. Gamay ra man siguro pero more taas-taas gid imong gipaabot, pasensya jud kay tanan. So shout out sa barter community, shout out sa mga nagbuhat ani na groups. Okay kay tanan ni. May na lang atong mga item na naglubog na or di na magamit, mapuslan pa. So padayon na ninyo mga ma'am sir. So karon kita-kita na ta sa sunod vlog nako. Babush.